I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Unsa makunoy sud sa maong mga bagahe? Unsa man na Regina? Nagduda sila nga mga armas ang sud ni adto mga bagahe, Chief Devon. Unsa? Mao pa? Pero wa pa kini nila makumpirma. Pero matagaran og unya ila ra kining mahibawan. Oh my God, Clinton. Sorry si kayo, Dong Jan, pero ayaw ka pala ka, Dong. Don't worry about me. Wa ko'y gisulti ni Day Gislin. Sige. Bye na. Basig ba matikdan ka diha ni Jesslyn nga nanawag na ko. Mabulyaso na hinuntan mo. Dong, kanang wa ka masuko na ako, Dong. Mas masuko ko nimo kung magdugay patag sulti. O, sige. Bye na lang, Dong. Bye na, bye. Jesslyn. Wa pa gid mo usab si Jess. May pagduda pag gid gihapon sila ko. Although dili ko makabaso niya. Batwa ko himong dautan. Kung sa may amo mga lakang nga himuon ni Bruchak o mga kaubanan batok nining organisasyon nga nagtao kamatay sa katawan para kinistalan. Para sa kinapag-an o dili kanako lang. Alang usab kini sa umabot. Jess? Oh, Jess? Are you okay? Huwag sa matingaw ka. May diretso hinunog soda. Napay na ka sa bawas sa linat ang baboy dong dyan ha, Deges? Nalami, yung kayo na ko ng pagkalota. Thank you, Hilary. Thanks, Larry. Oh, Jess? Naka-thank you sa kuda. Sama ka di hay! Wa pa man di. Ako di Hilary, di ka mangagdan ako. Thank you. Nagtangkyo ka naman gani, agdahon pa ka, sama ka di hay! Hagbay pa kang nagsigig kaon di ha, sige kang panguhag sa baw di ha! Nya paagda pa dyan kang klintuna ka! Hangga! Tangkyo na! Pitaw, no? Oh, bitaw! Hanggaw ko eh. Undang na ka di Clinton, kay pili na kang kahiwag yung nahurot! Papagani ko mapusag! Pundangon ko ni mo! Sapa di hay! Uy, hala! Jesslyn? Awa. Saba ka magod kayo, Hilary. Sige Ha? ko ano to? Gisabahan tos digest ni mo. Ha? Nang saga? Ngano ako god? Ha? Ngano ako god? May mag daghang kog nahurot kasod at ikaw may daghang nahurot. Gusto na mo ng lalis ninyo. Hala. Tarong mo kaon. Hala ka. Dang asa man pug ka dang. Mangot ana pagkakag-asa to si Dong Chan. Gisabahan sa to nimo. Thank you today. Comment pag ka. Ano niya, gilaw-gaw magod nimo atong palihapon. Ilom ay. Ako na lang isayap, ako na lang ipermasayap. Unsa ba day? Wa kay labot ako ra. Ikaw gyud kay ikaw may grabe kasabaan, ha? Sabaan kay kag baba, ha? Sabaan. Ay, tubig, Hilary. Natukan ko. Tubig. Mayra, tubig ko taon. Gigabaan kas baboy oy. Natukan di ka na papagsulo di ang klintuna ka. Hilary, ayaw ko biyahe. Ginoo ko. Tabangin ko. Di pa ko gusto mamatay, Lord. Please, Hilary. Jess, usa may problema? Wa, Jess, wa ka makadungog sa akong gisulti? Wa. okay. Kung wa nga nung wa ka man mo padayon sa mga pagkaon.
Basta wa. Matuog na ko. Pero, Jess, May mo ba dyan? Matuog na ko. sige. Di ka disturbon. Kanusa pa man mawa na ni batasana. Kanusa pa man. Sorry ka kayo dong dyan. Basig ako hinungdan nga. Naingon ana si Day Kislin. Kung siya gani dong, sultihin lang ko. Wa na mo magkinanlan ako din he. Pero ko pag ginoon anak, Clinton. Ano ka ba? Mura ka man bata. Ay, di bangkod pa. Ang ako bagod Gusto na, pa gusto na. Sa gusto gina ka nga mubiya din eh. Eh kung gusto na ka mubiya na ako, why problema, anytime. Ha? Adili dong. Di ko gusto mo biya ni mo dong. In love kay ko ni mo dong. Di ko mabuhi kung mawa ka. Tu, kung tayo ka. Ayaw taon dong ay. Kada ko ra ba ni mo ko mo. Wingig nga papangig ko anag maigo. Labaw pa swingig, Clinton. Magguba ka ng naw mo. Agoy. Mo nga ayaw pag inamaw rin, ha? Lagi. Pagtarong sa mong pagserbisyo din eh. Oo na. Way kaso na ko, kay gisabot na ka. Ngayon gid ka niya nagpangutok. Ni Jis na lang nga niya magpuyos bay. Nagtuo ko, bro Chuck, nga about gihapon sa Letters of the World, kining way maayong pagtaga ni Jis nako. May diretso ta siya sulti mo, bro. Mao lagi. Lisod masad ko na ko yung muunag sulti niya bahin ini. Lain niya ang yang gipangluuran. Mausap. Tunay, bro. Ganong nanawag ka madaytod. Na tanaw ni mo ang mga armas o ang mga bala po. Yes, bro. Pulos Oregon tanan. Ug salamat kayo. Pag-ampil lagi, bro. Ambot ki pasabot. Ang pingi mong armas. Kaya may balaod na parong kipasar sa tungkoliso na anytime pwede nang magka-research ang mga government authorities sa itong parimay bisan white court order. Sa? God. Yes, bro. Daghan ko ang dunggan ba hindi ni? Nga giabusto ni sa pang naas posisyon. Particularly sa mga otoridad, sa mga pulis. Labi na silang mga kontra. Igamit nila kining mong palaura silang kaugalingong konsumpsyon. Nawa na ang ilang delikadisa. Shit. Labaw pa sa shade, bro. May atong batayanan karon. Ngayon kitang magamping. O nibaw katingali na dili na ito ang ngayon nga ipangrestro ang mga armas. Karang tungod sa existing mga balaod nga close monitoring nila ang mga taong may ingon ini. O dili ka na alam, bro. I-share kayo ang pag-akusar nila nimo nga terorista. Thank you, bro. By the way, bro, may balita ko nimo. Sa ka na. Kung kining mga liberal groups nga panid nato, aduna sabtay counter-attack nila sa hilom. Unsay buto may pasabot, bro Chuck? Sa hilom, lahag nato ang ilang site. Ang site sa Lighters of the World. Bawa ba? Yes, bro. And that, magkamonitor usab ta nila sa ilang mga kalihukan. Good. And we even, kimonitor usab na to ang mga kalihukan sa masakop sa organisasyon. Labi na niini si Senador Regina ug yung man ng ilang kilang self-confessed God, ang ilang master na si Chef Devon. Very good, bro. Pero, dili ka nila mamatikdan. Kung may utok sila, bro, tulad sa utok. Kung they have all the experts, nasa teatro, nga wa gamita ang nagkamawan sa binuwang o pagpaglupig sa uban. Ang paniparang sa kayuan sa kanaganan. Praise the Lord, bro. Praise the Lord. Oh, hello. Gislyn. Ikaw ba ni? Oh, yes, Matt. Si Ghislaine. Nanawag ka man? Wa ba ko makadisturbo ni mo? Disturb mo. Gano'n good. Oh, unsap ni
tuyo ni mo, Jess? Matt, muhangyo lang unta ko nimo nga kun mahimo. Dili ko nimo limdan. Ha? Unsay buot mo ipasabot, Jess? Suod man gid mo si John. May mga sekreto ka pang nahibaw-an nga iyang gilimod nako. Doon na ba? Ha, Matt? May mo bang ako kining mahibaw-an? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!